Kini ang Atraka Balita 943. Nga balit tungod sa padayon nga pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa lawigan sa Negros Oriental, gani anaa kini sa Alert Level 4 ang status sa probinsya. Bisan na kada adlaw adunay pagpahigayon o pagpamakuna sa nakaraiyang munisipalidad ug syudad. Wala magkulang ang gobyerno sa pag-auhag sa katauhan nga magpabakuna apan dili gyud mapugos ang katauhan nga bakunahan. Si board member Kurt Matthew Teves ang Liga ng mga Barangay President sa Negros Oriental Chapter mihangyo pagbalik sa katauhan nga magpabakuna gyud tungod kay mao man kini ang makatabang aron dili mukuyana pag-ayo ang virus tungod kay aduna na kay proteksyon ang imong lawas. Ania ang iyang pamahayag. Tabangan na itong mga katauhan nga akong iawag itong mga katauhan magpabakuna kita. Kaya mo ni usay makatabang na ito may layo ta sa COVID-19. Kaya dili ta pwede magdugay ini kay luoy na kaya itong ekonomiya ug daghan kay magutman makagool kay paminawon dili maayo. Napunta sa matuig bayabay na mga bakunahan na natay herd immunity. Mabalik-balik na itong ekonomiya sa pipila ka tuwing nga moabot. Kini ang Atraka Balita 943. Si board member Kurt Matthew Teves ang Liga ng mga Barangay President sa Negros Oriental Chapter, eksklusibong hinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katauhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o barangganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katauhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.